15 anyos nga estudyante nga nagduwa sa uwan, gikilatan, patay. Tulo ka estudyante nga nanglabang sa sapa, gianod ug nangalumos. Sakit nga tipos migo sa lungsod sa Sugod. Duha ka barangay gipadidaan sa Department of Health. Mga drug pusher sa barangay Tejero, Dulho ug Pitos nasikop sa raid nga gihimo sa kapulisan. Krimen sa dakbayan sa Sugbo, misaka. Seguridad gipahugtan alang sa katapusang 4 ka buwan sa tuig. May hapon Sugbo, Kabisayan, ania na ang mga balita uban ang kinatibuk ang puwersa sa News 5 Cebu karong adlawng Martes, betsa 9 sa buwan sa Setyembre, tuig 2014. Ako si Glenn Soco. Inyo sa aming madungog simulcast sa Radyo 5 101.9 News FM alang sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Mga kapatid, patay ang usa ka 15 anyos nga batanon kinsa nagduwa sa uwan samtang nasinati ang thunderstorm kun pagpanugdog og kilat kagahapon. Nasayran nga kini ang ikaduhang biktima nga naigo sa kilat sa maora gihapon nga lugar. Ryan Sorote, sugin nimi. Nagduwa ra sa kusog nga uwan ang 15 anyos nga si William Gabihan dihang kalit kini nga nahagba dungan sa kusog nga pagliti. Nakugang na lang kining amang nga kaduwa sa biktima dihang nakit-an ang biktima gawa na maglihok nga naghapa sa baha niining bakanting lote sa sitio Alang-Alang, Barangay Guadalupe kagahapon. Apan alang sa ubang mga nakakita, naigo sa kilat si William. Wa na unsa ang ubang mga bata nga kaduwa ni William. Niining among gibarugan kauban nako si Eduardo mao kini ang gihibaan sa mga biktima. Ganit tugod sa iyang nakita na hadlok kini mga bata nga amang og midagan na lang tungod sa kahadlok. Unang naigo sa kilat kining punuan sa lubi nga mikatay ngadto sa lawas ni William nga nagbarog tungod niini. Napahak ang punuan sa lubi nga giagian sa kilat. Gitabang sa barangay rescue team ang bata apan wa na kini nakabot nga buhi sa tambalanan. As in. Nakita din akong ilang tabang. Sus ma'am, saon din namo. Wala na kita ni mahimo ma'am. E di nung arrival din ang bata, luspad na kaayo. Nasunog ang luyong bahin sa lawas ni William, gikan sa iyang abaga ngadto sa iyang tiil. Duna say dugo nga migawas sa iyang dunggan. Ang biktima mao ikaduha nga naigo sa kilat sa mong dapit. Ang labing una nga biktima niini usa ka kanding nga napaig. Mipaka ang kusog nga liti taliwa sa kusog nga uwan dala sa thunderstorm nga nasinati sa dakbayan kagahapon. Kusog yun nga kusog. Nya naa diri sa ubos ang kilat wa is taas. Murag na gidakdak nga kusog diri ba. Mura imong nabatian. Namatik na daan sa inhan sa biktima nga daw nagmerida ang iyang anak niadtong Domingo. Matud ini nga namarayag si William nga mangaon sila atol sa iyang ika-16 untang nga adlaw nga tawhan karong September 25. Nang third year na kong ID ba, kung ano mag-remembrance man na, kami magkukabit at akong eskwela ka, kaya di ba na pwede wak ID, di ba kapasod na basta remembrance na nga po. Wala iyang pong sige. Dakong kawadon sa pamilya si William nga ilang gihulagway nga mapahiyumon og kugihan nga tinunan. Siya mo ikamanghuran sa tulo ka magsuon. Uy, nakalikan ay. Ako kasabot akong gibati, gakuro pa akong unod. Ginanglan nigit siya ako siyang gipahilo na. Lumagit pwede. Maapis pa kay tampingan maging ako. Siguro tas balaod kung atong paspadaan. Ako na nag-umusa kay pati na gud ilang papa. Ryan Sorote, News 5. Gibanabana nga mukabat og 24,000 katawo ang namatay sa kilat matag tuig sa tibuok kalibutan. Laing 240,000 ang gikatahong na injured. Aduna bay pamaagi nga makalikay sa kilat? Ang tubag gisusi ni Ryan Sorote. Miluwat og thunderstorm advisory ang pag-asa kagahapon sa udto, din lakip ini ang pahimangno sa pagbaha, panugdog og kilat. Kilat ang giingong hinungdan sa kamatayon sa 15 anyos nga si William Gabihan human maygo sa liti kagahapon sa hapon samtang nagdawa sa kusog nga uwan. Nakahiagom sa 3rd degree burns ang batanon tungod sa taas nga boltahe sa elektrisidad nga miagi sa iyang lawas. Sa bakante nga luna, nagduwa sa uwan ang biktima nga gihulagway sa pag-asa nga dunay dakong posibilidad nga maigo gyud og kilat hilabi na panahon sa thunderstorm. Matod sa mga espesyalista nga ang highest point sa bisan unsang bakante nga luna ang sagad maigo gyud sa kilat.
So let's say na ay mga kilat din naka sa open field then kita kag kahoy, don't seek shelter under that tree kay most probably kung mo na yun ang maigo sa lightning. So and indoors, even if you're indoors, it doesn't mean nga safe nagikakaayos. So Tambag sa pag-asa sa publiko nga di na lang gyud mugawas sa balay panahon nga dunay kusog nga pagkilat og dugdog. Kinahanglan usab pagmun ang bisan unsang electrical equipment, appliances, bisan wifi aron makalikay sa pagkakuryente kung dunay poste o linya sa kuryente nga maigo sa kilat. Pwede ra usab magpabilin sud sa sakinan kung dunay kusog nga pagkilat kung wa nay laing kasilungan. Angay usab likayan nga mopaduol sa mga linya sa tubig og bisan ang pagkaligo kung magkilat tungod sa posibilidad nga maigo ang linya sa tubig og kilat og mukatay sa kabalayan. Usahay na po yung mga nahitabo po na kanang gripo bitaw nga metal material. So be careful po ta ana kay let's say na itubo nga maigo og lightning, it could the electricity could flow ana sa kanang mga metallic na mga materials. Dunay tulo ka klase nga kilat, ang intercloud kun ang kilat gikan sa usa ka thundercloud, cloud to cloud kun ang kilat gikan sa duha ka man naglahi nga thundercloud, ug ang cloud to ground kun ang kilat nga maigo gyud sa yuta nga may giingong rason nga dunay mamatay kay naigo sa kilat. Ang usa ka kilat maka-discharge og linibo nga boltahe matag linear foot. Ryan Sorote, News 5. Dugang kahimanan alang sa paglimpyo sa drainage system sa syudad gikinahanglan sa City Hall. Gisugyot nga maggahin og kwarta alang sa pagpalit niini. Leslie Caminada Vistil, Sugin Limi. Nagplano ang City Engineer Head Jose Marie Poblete sa pagtukod og usa ka pundok alang sa inadlaw nga pagsusi sa tanang drainage sa syudad. Matud pa ni Poblete, adunay daghang nabara nga basura nga plastic ug mga barbecue sticks nga ilang nakit-an sa gihimong inspeksyon. Itong plano na to nga in every flood-prone area na atay team unta of kanang crew nga magsige og year-round maintenance man niya with the recent mga panghitabo ba plus sa atong mga priority projects. Wa gyud kanang ang atong nahimo ron is request lang aton nagatiman lang ta sa mga request sa mga barangay mo mga declogging gani. Iyang hangyoon ang mayor nga magahin og kwarta aron ipalit og mga kahimanan nga gamiton sa pagpanglimpyo sa mga drainage. Pagkakaron, usa lang ang ilang magamit. Matud pang Poblete nga di madala og mano-mano ang paglimpyo sa mga drainage sa Sugbo. But akong hanyo suggestion kung sa mayor, I think okay sa diyan ni dungaga na to additional pa kay naampoy gagmay nga lugar, mga gagmay kali gani nga kinanglan gagmay po nga declogger gamiton, so magdungag patani. Leslie Caminada Vistil, News 5. Padayon nga masinati ang pag-uwan hangtod sa katapusang adlaw sa semana. Gibana-bana nga mawala na sa Kabisayan ang nasinati nga southwest monsoon. Ryan Sorote, Sugin Limi. Sa milabay nga mga adlaw, hapit kada adlaw na lang mubunok ang kusog nga uwan sa Metro Cebu area nga dala sa southwest monsoon nga nag-apektar sa Kabisayan. Apan suma sa pag-asa, inanay nang miirog paingon sa Southern Luzon ang maong weather system. Gi-forecast sa Weather Bureau nga kutob na lang karong Domingo ang presensya sa southwest monsoon sa Kabisayan. Ang expect nato until Sunday, but it would not be as severe as katong gahapon no kay if we notice nagasaka na pod ang center ani towards Southern Luzon. Gipay mangduan ng publiko nga magbantay sa kalit nga pag-uwan hilabi na sa kahaponon hangtod karong Domingo. Matod sa pag-asa, mas uwanon ang downtown Cebu ug mga kasigbit nga mga lugar tungod usab sa urban heating nga nagpapaspas sa evaporation sa tubig nga moy muhimog rain clouds. Ang daling pagbaha masinati tungod kay saturated na og tubig ang yuta sa Metro Cebu tungod sa sunod-sunod nga mga pag-ulan hinungdan nga dili dayon makatuhop ang tubig uwan. But dili pa na siya totally nga madry dayon ikahuman sa ulan. So magpabilin pa na sa atong yuta. So if another volume of water would fall, so it means nga dili na siya ka-saturate sa yuta kay naa pa may tubig adto from the previous rain. So normal pa ang rainfall nga natala sa Pag-asa Mactan sukad September 1 hangtod kagahapon nga anaalang sa 69.9 mm. Ang buwan sa September, dunay naandan nga rainfall nga 179.6 mm.
Niadtong Agosto 21, ang ulan nga may resulta sa grabe nga pagbaha, miabot sa above normal rainfall nga 73.6 mm ang na-record sulod lang sa 24 oras. Mas taas kung itandi sa usa ka semana nga rainfall sa milabay nga semana. Hapit na usab mahuman ang wet season sa nasod nga nagsugod niadtong Hunyo ug matapos karong Nobyembre. Ryan Sorote, News 5. Nunot sa pag-uwan kagahapon, tulo ka mga estudyante nga namauli og nanglabang sa sapa dito sa lungsod sa Argao, nangaanod og nangalumos. Gabi pa nagsugod ang pagpangita sa lokal nga kagamahanan sa Argao apan ganihang buntag na napalgan ang patayng lawas sa maong mga batanon. Jinky Bargio, Suginlimi. Dinhi sa barangay Luok, lungsod sa Argao, gida ang patayng lawas sa 15 anyos nga si Richel Pasahe, usa sa mga estudyante nga nalumos og namatay atol sa ilang pagtabok sa sapa kagahapon sa hapon. Wa pun may makakuan man punay na kita kay tungod sa kuan naray ni report na mo diri mga ay tulo ka estudyante mga bata nga naanod sa sapa. Unang napalgan ang patayng lawas ni Richel kagani ang alas 5:30 sa buntag nga may mga samad na sa naong. Tungod sa kalisod sa tulay, giyayungan nga gitabok sa dagat ang lungon ni Richel. Ang iyang ginikanan, gianugunan sa kalit niya nga kamatayon. Itong akong anak yun, Tinora. Diling yun tong yun, kuwan. Buta ang yun itong pagkaanak. Dili, Nuroy. Pinalangga gina ko ito pagkaanak, ma'am, kay ikatuloy mabahay. Pinalangga kay na akong bata. Pirming gidulog na ako na pinulong na ako na sa pugton. Pagkalas 10 sa buntag kaganiha, sunod nga napalgan ang patayng lawas sa 13 anyos nga si Earl Kyle Sardido nga nagutaw-utaw sa kadagatan taliwa sa Sugbo ug lalawigan sa Bohol. Pagkalas 11 sa buntag, katapusang napalgan ang lawas ni Caroline Marson diin gida kini diretso sa usa ka punerarya sa syudad sa Karkar. Matud sa bayaw sa biktima, daw nagmirida pa kini. Nakatulog ko, pagmata na ko nagtingog lang yapon diha siya niya ako siyang gignan nga palungan ng TV dahil klase ni mo ugma. Ingon siya nga intubag may noon siya nako nga ako bito ni palungon, last na bito na akong tanaw. Mojo yan ko pero wala ko magasabot nga nagisay daot ang may tabo tong adlaw pagkaugma. Ang mga kabanay sa Batanong namatay, pulos mibasol sa maestra sa Kalagasan National High School nga dugay mibuhi kanila. Kung niya unsa magiday, niya pa. Maulagi na pa kay ang mga maestra na uli naman niya kami na nahabilin sa eskwelahan. Kung ano nalakaw man ang maestra, nga napa man mo. Natural man gid mo nga naa sa eskwelahan kay ang maestra isip ginikanan sa eskwelahan. Maestra gid akong kimahal, ma'am. Kay gibuhian pa nilag sa iyo dili maingon akong anak nga mamatay. Matud sa Municipal Administrator sa Argao, wa sila muhunong sa search and rescue and retrieval sa mga biktima sukad pa kagabi. Andam sab silang mutunol og hinabang sa tulo ka mga pamilya nga nawad-an og anak. So kaniyang buntag officially atuag yung gikuan gyud coordinated ng ato ang search and retrieval operation. So from point 0 kung last scene ang mga bata until sa mouth sa baba doon natin organize nga mga rescue teams. Jinky Bargio, News 5. Sakit nga tipos mitakboy sa usa ka barangay sa lungsod sa Sugod. Laing barangay gipanidaan usab sa Department of Health. Ani ang exclusive report ni Jinky Bargio. Sa dulan 15 ka mga panimay dinhi sa sitio Camellia, Barangay Kalumbuyan sa lungsod sa Sugod, duha ngadto sa 5 na lang ka mga tawo ang wa pagipanghilantan. Silang tanan nakasinati sa simptomas sa typhoid fever kon tipos sukad pa sa nakalabay nga semana. Si Evelyn Verano, maoy labing unang pasyente nga na-admit sa Juan Dosalo Memorial Hospital ug nakumpirmar pinaagi sa laboratory exams nga may typhoid siya. So kung pa tumadali ang amo, maparehas to sa akong pag-umangkon, na-admit gid kay typhoid na gid iyahad. So ang kami, mo to mo nang gawas na sa tong daghang kaayong mga pino kaiba nga kuan. Labad ko mo sakit kong tiyan, init ko, magbalik sa ilanat, tulo ka semana to kong ilanat una ko gi-admit kay ingon mo ko mama nga luspad naman ko.
Kaganiha, kining 5 anyos mo'y among naabdan nga nagluya pa tungod sa grabing hilanat. Ang iyang apuhan, usa ka semana na usab nga gihilantan. Kanila lagi panakit sa ako nga rin. Kanang ang ako nga rin, ma'am. Ako ni mamuypoy lagi. Siya nga rin, mamuypoy niya. Lain kay di may kabarog. Tungod sa siging uwan, gibasol sa mga lumulupyo ang gigikanan sa ilang tubig mainom nga posibleng kontaminado. Apan si Kapitan Jose Igot, nagpaabot pa sa Department of Health nga moimususi sa tinuod nga hinungdan. Pagkakaron, dulan sa 20 na ang may simptomas sa tipos. Ang tinubdan na mo, ma'am, kusog ba mong tinubdan, pero kana kung mag-uwan, ma'am, malubog sab. Pero sa Bourbon sa maam sa mag-uwan, malubog man dyan. Si Dr. Joel Yu sa Juan Dosado Memorial Hospital may kumpirmar nga unom ka tawo na ang gi-admit sa hospital. Oral man siya nga contamination. So, katong ilang mga pagkaon, mga tubig sources nila, basi contaminated. So, mao na ang mga possible causes ngano nga mag-typhoid sila. Gawas sa Barangay Kalumbuyan, lakip nga gipanidan karon sa Department of Health mo ang Barangay Bingay sa lungsod gihapon sa Sogod. Jinky Bargil, News 5. Wa na makaipsot sa kapulisan sa Waterfront Police Station ang giilang level 3 drug pusher sa Barangay Tejero. Samtang wa panumbalinga sa mga barangay officials ang operasyon sa kapulisan. Ray Pasaporte, Sugin Limi. Sa ikaduhang higayon, girunda sa kapulisan ang gipuy-an sa usa ka gipasangin lang drug personality sa Tipadilla Extension sa Barangay Tejero ganihang tungang gabii ug niining tungura wala na makaipsot si Raymond Roflo. Nagbitbit ang mga sakop sa Waterfront Police Station ug search warrant nga giisyu ni Judge Oliver Peras sa RTC Branch 10 Bato kang Roflo. Kasama din ito doon sa mga instruction ni RD sa drugs mag-conduct ng mga operation. So and syempre from RD to CD, ito po pangusga ni CD na gawin ng lahat ng station na mag-conduct ng operation. Search warrant 2 times per month. So sa Station 3, naningkamot po mi para ma-meet na mo ang directive sa taas. Sir, sa gihimong pagpaniksik sa kapulisan, nakuha ang 5 kadakong putos ug laing 5 kagagmay nga pakete nga gituhang shabu nga dunay estimated street value nga mukabat sa 200,000 pesos. Apan matud sa dinakpan, no comment siya sa ebidensyang nakuha. Nasayran nga niadtong Hunyo 6 ning tuiga, nakaiskapo si Roflo atol sa buy-bust operation sa Regional Anti-Illegal Drugs Special Operations Task Force. Kami nag-briefing kami na dapat katong mga spot na pwede niya matakbuhan, dapat may tao tayo. So as expected, so pag pasok namin medyo mas ligo na balay ba. So kato pa lang pagtulak-tulak na to sa pinto, nakabantay na siguro pero naatay tao sa likod. Basta ako sunod niyo, palakop sa likod pero nakikas ko pero pagbayan ako kamo wala akong minta gitu. Pero siguro yung puno kagdagan o di pa na iwa pa kamulig. Okay, pero analo kay to sa umbayan ko ba o mga nito ko waran. Dagan ko. Pero ako mga dagan ano ko. Dismayado ang kapulisan kay way bisan usa ka opisyal sa barangay ang nitubag sa ilang pagpamukaw aron hangyoon sa pagsaksi sa ilang operasyon. Sa nakita nyo, walang kagawad, siguro na sila mga importante nga lakaw or tulog na, kay buntag na, pero na mga tanod lang. Gitugan sa dinakpan nga duna siya igagaw nga kagawad sa barangay. Dugang sab ni Magbanwa nga usa ka buwan nilang gipanid-an ang illegal nga kalihukan sa dinakpan. Din ila kining gihulagway nga level 3 drug poser kay base sa ilang nakuhang impormasyon, makabaligya kinig 25 gramos sa usa ka semana. Ray Pasaporte, News 5. Upat ka lalaki ang gipangdakop samtang 295,000 pesos nga balor sa gituho ang shabu ang nasakmit sa mga sakop sa Regional Anti-Illegal Drug Special Operations Task Group kun Raid SOT 7. Andrea Patenya, Sugin Limi.
Dini sa giingong Shabu Tiangge sa sitio Tapuco, Barangay Pitos, Dakbayan sa Sugbo, subject sa buy-bust operation ang 27 anyos nga habal-habal driver nga si Dante Herona. Samtang apil nga nasikop ang kauban ni ining si John Steven Villarta, 22 anyos nga parehong mulupyo sa dapit. Nasakpang na maligya og shabu sila si Dante ug John sud ni ining payag, samtang sa laing payag sa atbang naaktuhan sab nga nag-repack og shabu sila si Joey Pepito alias Wingwing 36 anyos ug si Harry Herona 28 anyos. Nakuhaan ang upat ug upat ka medium packs ug 44 kagagmayng pakete sa gituuhang shabu. Nasayran nga ang mga customer sa grupo, mahimo rang mupili sa duha ka mga payag sa daplin sa Dan kung asa nila buot mukuha og drogas. Gikan sa ilang palitanan og shabu sa ubos, mukatkat ning maong bungtod ang mga mamalitay, padung ni ining gamay nga kubul-kubul nga gibungkag kaganiha sa kapulisan nga mao'y nagsilbi nilang suyupanan ug gani. Inyo makita nga nagkatag pa dinhi sa yuta ang ilahang mga ginamit nga drug paraphernalia sama ni ining tinfoil ug lighter. Gihulagway nga level 2 drug pusher si Dante nga supplier sa droga sa Metro Cebu ug sa mga kasikbit nga syudad. Giban-abanang usa ka tuig na ang iyang operasyon apan hugot kining gihimakak sa dinakpan ug miingon nga manuyupay lang siya og di drug pusher. Diri nga area is lantaran ng ang pamaligya sa illegal nga drogas. Kung inyo makita, mag-atbanganay ra ang mga tiangge. Mahimo nila na suyupanan, may pwede nilang baligyaan, pwede ra po muripak sila diri nga area. So kung inyong nakita ma'am na sila diri sa upper portion sa kaning atong area na dito ilang suyupanan. Kung ato na siyang addoon gikan pa ta sa baba makita na tadaan. Pero diri gud mismo ang ilang baligyaanan. So mapalit sila diri, mosaka sila dito mo gamit. Subject. Ako may nabilin dito sa sa sugod. Ako may natrap naman ko dito. Kinsa may nang drogas di ay. Taga diri, ilara po dahil, taga balay. Kasi pa nga. Dilda. Basta wala ko kami taga ano, baga akong minuyupero dyan ko ma'am. Nanghunaw sab ang mga kauban ni Dante ug miingon nga di ila ang mga nakuhang drogas. Kaor mo ko na kasada niya, wa mo ko kagbaw kung say, wala na adang, di. Tawag mo ko, rin dool ko. Wa mo ko, wala na sir. Tawag ra ka? Oh, na kamay ko ni, wa mo ko. Na, wa yung bawa na kung say. Naabot mo ka diri. Nagkatod, dahil ko kabal-habal. Ida kay narap daw ko gikuha dito sud ba, kay malimpyo ta ko diri. Napaghibong ko na, hindi nagdagan mapadua ko puli to dagan sa go. Tungod siguro to sa kadlok sad. Wala yung lain di. Wala kay dabe. Kadang mao na da siguro. Ang ilang yun, mao na da subject ko do ba. Samtang mato ni Pitos Councilor Lino Bontilao, dugay-dugay na silang nasayod kabahin sa grupo ni Dante ug gani nasumbong na nila sa Talamban Police ang maong taho. Apan tinagsara ang mga suspetsyadong masikop, mao nga nagpatabang sila og mas dako nga grupo sama sa Raid SOT 7. Murid sila diri di man masakpan. Oh, kay naa may lookout. Diha, na may lookout. Ni-arrest mga pulis, magdaa sa mobile, man maklaro naman nga mobile so. Ang lookout dili gud muna mo sulti nga muna so igari pila na lang ka buok nga habilin so muna nga nahitabo nga madakpan lang usa ka buok kani dili pa gani ni mao kanang number of person nga nadakpan di pa ni mao napay daghan. Gitugan ni Bontilao nga pag umangkon niya ang tulo ka dinakpan, apan wa siya'y mahimo kundi ipapriso kini aron malikayan nga duna pay daghang kabatan-unan nga maimpluwensyahan niini sa drug addiction. Ay kami wa man transparent kami sa barangay, wa may gitago bisag among pag umangkon igsuon basta dautan ang binuhatan, wa gimipili. Una basta ipapriso ginang mga tao ingon ana. Di man may gusto na kay maapil ang mga apo, mga anak among pag umangkon. Andrea Patenia, News 5. Nasikop na ang usa sa mga tigpayuhot o ginadiling droga sa Barangay Dulho, Fatima human sa gihimong operasyon sa Mambaling Police Station. Ray Pasaporte, Sugid Limi. Alas 5 sa ganihang buntag, nasundan sa news team ang patrol car sa Mambaling Police Station aron mulusad og pagpangrunda batok sa illegal nga droga sa Barangay Dulho, Fatima.
Sa paghunong sa patrol car, nagdinaganay dayon ang mga pulis nga misud og misubay sa agianan paingon sa sunod nga bahin sa sitio Plastikan diin ilang girumbo ang balay sa gidudahang drug personality nga si Valeriano Macol Jr. Kinsa napusasan dayon sa kapulisan sud mismo sa iyang balay. Sa kilid sa gilingkuran sa dinakpan, makita kining usa ka muli-muli og video karira machine. Gibasihan sa kapulisan ang ilang dala nga search warrant nga giisyu ni Judge Wilfredo Navarro batok kang Macol sa pagpamaligya og illegal nga drogas. Sa ikaduhang andana sa balay sa dinakpan, nakit-an sa otoridad dinhi sa balkon ang puti nga box diin dunay sud nga gagmayng pakete nga gituang shabu ug laing duha ka box nga sama og alkansiya, mga sinsilyo ug kwarta. Sa pikas kwarto, laing box ang nakit-an nga dunay duha ka medium size nga gituohang shabu. Nangunay sa pag-supervise sa iyang mga sakop si Police Senior Superintendent Noli Romana, ang hepe sa kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo. Base sa impormasyon na tanggap natin, level 3 lang naman siya. However, ito yung mga pinapriority natin kasi ngayon, yung kung sino yung mga nirereklamo ng barangay. To have a better impact sa community at saka meron ding kumbaga ayon base lahat parati sa arrangement or sa communication natin with the barangay officials, no? Sa kinatibuk-an, moabot og 55 ka gagmayng pakete nga dunay street value nga 120,000 pesos dala sa duha ka bulto. Kwarta nga moabot sa dulan 7,000 pesos dala ini sa mga sinsilyo nga giingong maoy gamiton sa mga sugarol samtang magduwag video karira og muli-muli. Ilapan nga operasyon diri na ka. Minda na ka. Ang source mo ni diri ra pon. Dulu ra pon. Tumi tagat-tagat. Atong palipay-paybaw nga agi og tawag sa atong regional director pag implementar sa Dangerous sa atong yung nakuha kani si Valeriano Macol Jr. no. Mao kani resulta sa among usa ka buwan nga surveillance. Matud ni Romana nga iyang paninguhaon nga makasupervise sa iyang mga sakop kung dunay himuong operasyon batok sa illegal nga drogas. Nagsimula kasi yan nung naramdaman natin na lumalaban yung mga suspects, no, yung mga sa drug trade, no, namamatayan tayo ng mga kabaro, mga pulis sa Bohol, sa Cebu Province. That's why I personally see to it na before launching the operation, may briefing, narinig ko yung briefing nila. Kung may diferensya, meron akong ginagustuhan o may kulang, sinasabi ko. So, para ma-remind sila parate doon sa mga SOP. Ray Pasaporte, News 5. Mayor Michael Rama miauhag sa mga barangay officials nga nalambigit sa pagpanilipod sa operasyon sa gidili nga drogas sa pagbiya mintras sa yupa. Ang City Hall nakadawat sa listahan sa mga barangay officials nga giila nga mga drug protector sa ilang barangay. Matud ni Mayor Rama, dili na bago alang kaniya ang kalambigitan sa mga barangay officials sa operasyon sa gidili nga drogas. That will be the few days remaining for the barangay official because making money out of it, receiving money from them, that will always bring them into trouble. There are better ways of not having to receive money. Just work and then just be contented with your salary. Usa ka parallel investigation ang gipahigayon karon sa Toledo City Police Station uban ang National Bureau of Investigation bahin sa pagpanglungkab sa Treasurer's Office sa City Hall sa maong dakbayan niadtong Domingo. Andrea Patenya, Suginlimi. Wa paghihapon mahibaw isa kapulisan ang tukmang kantidad nga nakuha sa mga kawatan sa vault sa Toledo City Treasurer's Office apan ilang gibanabanang kapin sa 1 milyon ang nahanaw. Sa phone interview sa hepe sa Toledo Police nga si Police Superintendent Ricky Delilis, gipahibaw ni ini nga tulo ka mga empleyado ang ipaubos sa lie detector test sa NBI 7.
Ang tulo dunay access sa maong buhatan. Kini naglangkob sa security guard nga si Mark Ayan Mundo, ang tigkupot sa yawi sa Treasurer's Office nga si Heidi Corbo ug ang market collector nga mi-report sa pagpanglungkab nga si Linmar Caballero Formento. Nasayran nga nagsud gawa sa maong buhatan si Formento ni adtong Dominguha aron mag-overtime ug mato ni Delilis kadudahan kun nganong dugay kaayo ni naka-report sa kapulisan kabahin sa pagpanglungkab. Nato na ikaligay na isama gid sa atong pinagdududahan. Kasi the time frame is 2 hours na pagkahaba na yan para masasabi natin na bago niya lang nalaman na nasira na pala yung storage na kung saan makikita yung vault kung kailan siya pa-uwi na. Dugang ni Delilis, dako ilang pagtuo nga inside job ang tibuok panghitabo. Yes. Andito lang din. Kasi kung makikita mo, kung matignan mo yung senaryo, yung pagkahimo, di na yun mo gawas. Wala ang gilain, kundi nandito lang din sa loob. Nandito lang din sa isa sa mga empleyado ng City Hall. Samtang mupahigayon og lie detector test ang NBI-7, kuhaan sa mga pulis og fingerprints ang mga empleyado aron itandi sa mga latent prints nga nakuha sa CSI sa crime scene ug magtigom sab sila og mga ebidensya alang sa pagpasaka og kaso. Sa amin mamay, padayon na mo katong pagtik ng investigation para makakuha min ng solid evidence kung panalitan na mag-match katong ang among sa fingerprint ng CSI po na gibuhat namo after the incident, kana ang atong basehan pohon. Gitunaan pasab karon ni Delilis kung ang kakunsabo sa mga empleyado sa Toledo City Hall sama basab sa kakunsabo sa empleyado sa Pinamungahan Municipal Hall nga maoy gitumbok ka suspect sa pagkahanaw sa kapin 400,000 pesos nga pundo sa Treasurer's Office niadtong Agosto 31. Andrea Patenia, News 5. Giklaro ni Cebu Provincial Police Office Director Police Senior Superintendent Noel Guiliamac nga way koneksyon sa naitabong sunod-sunod nga pagpanuli sa mga gasolinahan sa dakbayan sa Toledo ang pagkarelibo sa kanhi hepe sa maong dakbayan nga si Police Chief Inspector Michael Bastes. Kahinumduman nga niadtong Agosto 31 sa gabi, duha ka gas stations ang nabiktima sa pagpanuli sa Barangay Luray 2 sa maong syudad. Diin naangol ang usa ka tag-iya ug empleyado sa gasolinahan samtang napatay ang usa sa mga tulisan. Apan mato ni Guiliamac, dili rason ang maong panghitabo sa pagkarelibo ni Bastes. Gani nagtagbaw siya sa performance niini hilabi na sa iyang pagkadaog sa Best Police Commissioned Officer in Criminal Investigation Award atol sa 130th Police Service Anniversary. Mato ni Guiliamac, gibalhin niya si Bastes human kini mihangyo nga magpa-reassign sa syudad sa Sugbo aron di na malayo sa iyang pamilya. Mangita pa kog assignment niya nga mo-fit sa iyang qualification and skills ba. Upat ka lalaki na dakpan diin duha kanila mga menor de edad ang gipasangin lang maoy gikawat sa duha ka pultahan sa usa ka abandonadong restaurant nga nahimutang sa barangay Kamputhaw, Dakbayan sa Sugbo. Sila si J.R. Pableo, Gilbert Mantua ug uban ang duha ka batan-on nga nagpagidaron og 16 ug 17 anyos nga pulos taga sitio Kabatan, Mabolo ang gibalhog sa detention house sa Fuente Jones Police Station kagabi. Gibuyag sila sa security officer sa Gateway Motors human nasakpan nga sila nangawat. Matud sa gwardya, kadaghan na ang gikawatan ang giabandonar nga restaurant bisan pa nga dunay gwardya. Sayo din ni close. Wala man nga abandon naman na siya nga kuan nga establishment ba nga murag room kay niyo restaurant man na before niya nag-close sila nya na abandon na karon mo na ha kamoy nag dili man alsar mo miana kuyo ganan daw buk bata dito nung mo na tog naman ko gipukaw ro barangay sila nadakpan man yung duha ka buok diri nagunan mo barangay ni tugan nga kami kunoy gaalsa mo nang gi-pick up na sa Megapil.
Illegal recruiter gidakop sa mga sakop sa CIDG human napakya sa pagpalarga sa ilang gisaaran og trabaho ngadto sa Australia. Ryan Sorote, Suginlimi. Nasikop sa Criminal Investigation and Detection Group Metro Cebu ang illegal recruiter nga nagbase sa lungsod sa Mindanilla. Gilang recruiter nga si Kirby Silva, operator sa Intertech 8888 Agency nga nahimutang sa Springwood Subdivision sa maong lungsod. Gidakop si Kirby, pinasikad sa arrest warrant nga giluwatan ni Judge Generosa Labra sa kasong illegal recruitment ni atong Pebrero 26, 2014. Nitago sa usa ka secret room sulod sa iyang opisina si Kirby, dihang naabot ang mga pulis sa iyang panimay. Apil nga gidakop ang iyang bana nga si Rogelio, kinsa nakuha ng usa ka kalibre 38 nga revolver o kalibre 45 nga pistola. Matod sa dinakpan nga giprinda ngadto kanila sa ilang mahigala ang duha ka mga armas nga nakuha. Matod sa CIDG-7, miabot og kapin 2,500 ang mga nabiktima sa mga suspect tibok nasod. 37 million pesos ang giingong nakuha nila Silva gikan sa ilang mga nabiktima nga ilang gipasaligan og daling trabaho abroad. Ilang gisaad ang trabaho sa Australia isip production worker nga dunay binuwan nga sweldo nga moabot og 5,000 Australian dollars. Giangkon sa madinakpan nga hinay-hinay na nilang gisettle ang mga kaso nga gipasaka sa ilang mga kliyente nga wa gyud makalarga sa gawas sa nasod. Legal recruitment way back 2012 pa siya, and then na-report na nadawat nga nationwide na mga nabiktima as early as 2012, mga 2,500 mga victims. So noon na nakabot og kandidato mga 37.5 million. Naimong nga nung inani gawas ang waran. Wala man yun supposedly nagbayad man ng kami niya. We took the effort gani para mabayaran sila. Napasakaan na kaniadtong kasong large-scale estafa si Kirby human midangop sa National Bureau of Investigation ang iyang nabiktima. Laing 5 usab nga nabiktima ni Kirby midangop sa CIDG-7 aron sa pagpasaka og sumbong. Awag mo sa mga ubang mga biktima o mga nabiktima na niya nga file a case against siya. Ryan Sorote, News 5. Kay misud na ang Burr months, mas gipahugta na sa kapulisan ang seguridad sa syudad sa Subo, ingon man sa tibok rehiyon 7, paglikay sa mga nagkadaiyang krimen. Gani sa second quarter ning tuiga, misaka ang gidaghanon sa krimen sa Cebu City. Andrea Patenya, Suginlimi. Natala na sab ang pagsaka sa crime volume sa dakbayan sa Sugbo ni ikatulong quarter sa tuig. Kung 984 lang ang crime volume sa syudad ni atong buwan sa Hunyo, misaka kini ngadto sa 1,238 sa buwan sa Hulyo ug 1,126 sa buwan sa Agosto. Matod sa Hepe sa Investigation and Detective Management Branch nga si Police Chief Inspector Eileen Recla, posibleng mas musaka pagyud kini karong buwan sa Setyembre hangtod Disyembre ang mga Burr months. Base sa statistical trend, musaka gyud ang street crime ning panahona tungod sa pagdagsa sa mga dayo sa dakbayan sa Sugbo. Gani sa data ni atong miaging tuig, tag-as kaayog crime volume ang Cebu City gikan September hangtod December 2013. Kung 966 lang kini ni atong August 2013, misaka kini ngadto sa 1,104 sa September, 1,039 sa October, 988 sa November ug 1,024 sa December. Pagpupatong na ang December, we expect that people from the province wanted to spend their vacations here in Cebu for Christmas celebration. Kuha na siya, umpisa na ang pagdaghan sa tao. So ang opportunity sad sa mga mga street boys nga violators mo taas. So, labi na kung mga tong sa mga sakyanan. So mag-expect ana nga taas at street boys. Unsa pinakadaghan na most common nga? Ang snatching ug ang pickpocket ug ang kanang salisi. Mao nga pahugtan pa sa kapulisan ang ipatumang seguridad, diin i-adjust na sab ang police deployment base sa mga lugar nga dagsaunon sa mga tao sama sa mga shopping centers. Hugot sab nga monitoring ang gipahigayon sa Regional Intelligence Division batok sa mga daotang elemento nga posibleng mupahimos sa Burr months. Gani lakip sa pahimangno ni RID Chief Police Superintendent Paul Labra, mao ang pagbantay sa nagkalain-laing modus hilabi na sud sa mga pampublikong pasaheroan. Yung modus I should inform the public is that mo kasagaran na more than 2 na mga tao na mo sakay, ang duha na mo ipit sa posibleng biktimahonon ug ang usa
kung tuluman no maoy mo kuha sa atensyon sa maong kwaon na or biktima honon na tao. Usually ang kaning mga tao magdala og mga backpacks like that, no, mga kaning newspapers to cover their heads, no. Sa laing bahin, gawa sa mga commercial establishments ug public transportation, gipahibaw sab sa Cebu City Police Office nga lakip sa ilang gi-secure ang Cebu City Hall karon nga misiaw ang pagpanglungkab sa mga panudlanan sa gobyerno. Ang gidugang ng CD o kuan mas actually remind sa niya gahapon ang ato ang plain clothes ug ang covered siya ang gikuan siya. Plain clothes ang ihang gi-encourage gid sa mga pag-deploy. Deploy ano, additional plain clothes. Andrea Patenia, News 5. Months of continuous growth, we have generated a buzz online, allowed netizens to take front and center, bridged lives in the midst of tragedy, all while live streaming the best of News 5's content on demand from TV and radio to online. And this is only the beginning with the first and only pure news video portal in the country. All information, all the time, all for you. News 5 everywhere. Kayong mga dorobo, sanggano at mga manggagancho, hindi kayo sasantuhin ng mas pinalakas na Bitag T3. Alas 12:30 ng tanghali, Lunes hanggang Biyernes sa TV5. Mga gipapahawa sa City Hall nga kanhi temporaryo nga gipapuyo sa Block 27, midiman nga mupuyo og balik sa ilang pwesto sa Warwick Barracks. Kini ilang gipangayo human sila papahawaa sa City Hall gikan sa temporary relocation site nga gihimo nilang suyupanan sa drugas ug taguanan sa mga kriminal. Ryan Sorote, Sugin Limi. Taliwa sa pagbunok sa uwan dinhi sa Warwick Barracks sa Carbon Public Market, nagpasiug dagot sa Kalibing Grocery ang mga kanhi vendors sa maong dapit. Panawagan usab nila nga hingpit nga matagan og tarong nga relocation site ang dulaan usag gatos ka mga pamilya nga apektado sa nitabong sunog og pagpahawan sa City Hall sa mga lugar gikan sa illegal nga gitukod nga balay. Wa nila panumbali nga ang uwan aron lang mapadayag ang ilang panawagan sa kagamhanan sa dakbayn sa Sugbo nga makabalik sa ilang mga kanhi mga pwesto. Napasulubon ang mga taga-Barracks nga until now among mayor si Mike Rama murag dili tao kay walay kasing-kasing. Nakita niya kung sa nakalisud ang mga tao sa Barracks. Ingon man ang among barangay captain si Ivo Propinta, mahinaot mi kasi sila makaanggo. Kang ilang gibuhat na mo dili day kami lang ilang ginugado ni si Kristo na Dios nga tag-iya sa ilang mga kinabuhi. Sila ang temporaryong gipapuyo sa Block 27 sa North Reclamation Area human midiman sila sa dakbayan nga hatagan sila og relocation. Apan niadtong meging buwan, gimando ni Mayor Rama ang pagpahawaan nila sa Block 27 dihang gigamit kini nga taguanan sa mga kriminal o gihimo nga baligyaan og suyupanan og shabu. We will not stop until we attain justice. So by all means, we will really attain justice. Ang Living Rosary nga ilang gipaygayon kabahin sa usa ka buwan nila nga mga lihok protesta. Nanawagan usab ang grupo nga matagad sa simbahan ang ilang kahimtang human ginguwa na interes kanila ang gobyerno. Ryan Sorote, News 5. Duha ka mga driver gidakop pinaagi sa bench warrant tungod sa ilang traffic violations nga gisangat at tubangan sa korte. Leslie Caminadi Vistil, Sugin Limi. Sa ikaduhang adlaw sa pagpanakop, duha ka driver ang nadakpan sa mga sakop sa Situm, pinaagi sa bench warrant sa ilang kaso tungod sa traffic violations. Kining sakay sa 07D, nakakanaog ughat sa PUJ human gidakop ang driver nga si Jubin Tumakin. Matud pa Tumakin, mibalhin na siya og laing Pinoyanan hinungdan nga wa siya makadawat sa supwena gikan sa korte. Dugang pang Tumakin nga karong adlaw pa siya nakabalik og pamasahero ug wa siya masayod nga dakpunon dihay siya. Wala balin mong puyo sa kuan god. Taon na ang address na Cordoba yan. Nanang ko puyo barili. Wala ko madawat nagsuwaran. Pero kay ka nga na kay mga violations, nadugay na nga na pending. Oh, nagsiwan ko petition.
Samtang si Ronaldo Panose gidala sa ospital diyang kalit kining naluya siyang pagkadawat sa bench warrant. Matud pa ni Panose nga iyang gihangyo si Sitom Head for Operation Joy Tumulak nga di lang siya ipreso tungod sa iyang sakit. Sa kanang dugo na mo inong tampal gud. Mao ni hangyo ko di lang ko pasod. Ni hangyo ko nya wa pa mi istorya usab nga istorya lang tanong. Yan wa pa mi makita sa Si Sitom Head for Operation Joy Tumulak niingon nga moadto lang siyang buhatan aron sa masabutan kung aduna kini bayranan nga dakong multa. Mato ni Tumulak, di siya kapasalig nga masettle ang nahitabong dakop silang buhatan human napasaka na ang kaso sa korte. Yes, moadto lang sila sa opisina. No? So ang atong purpose ra gid ini nga mapahibaw nato sila nga doon na sila mga warrant tungod sila mga violation kining regarding anang kuan makamulta gid kay korte naman gud. Oo. So ang amo lang siguro katong ilang mga pending pwede to namang mahangyo, no? Pero katong na-file na og kaso niya human doon na desisyon dako-dako gito multa so ila gitong bayaran. Leslie Caminadi Vistil, News 5. Bagong mobile dental clinic sa IPI mohatag og libreng serbisyo sa Kabisayan. King Perez, Suginlimi. Adunay bagong mobile dental clinic ang IPI Foundation sa International Pharmaceuticals Incorporated. Ang bagong proyekto sa IPI Foundation uban sa Direct Relief International nagtinguhang mutanyag sa libre nga dental service sa 500 ka mga beneficiaries matag buwan. Nagpinirmahay ang mga kadagkuan sa IPI ug sa Philippine Dental Association sa Dakbayan sa Mandaue nga mao'y moboluntaryo sa ilang dental missions. Karong buwan na unang sugdan ang mobile dental clinic dito sa Barangay Tingob, Dakbayan sa Mandaue. I guess it's our little contribution to give back to our community, just like Sunstar is doing, just like Aboitis is doing, and everyone else that's contributing to helping our brothers and sisters in the community. Bag-o ang mga kahimanan sud sa mobile clinic nga gibana-bana ang moabot og 2.7 million pesos. Mahimong makig-alayo ng mga lokal nga kagamhanan ingon man ang mga non-government organization sa pagpangita og mga beneficiaries. So to sum it all, as far as I know, the average procedure now is 500 to 600. So this is a 3-year project. So if I need to cost it, so we will be if I will cost it, so that's a 9 million worth of services. Gikatakdang mobisita ang mobile dental clinic sa mga dapit nga apektado sa bagyong Yolanda, sama dito sa Bantayan Island karong buwana, sa Dakbayan sa Ormoc sunod buwan ug sa Dakbayan sa Tacloban karong Nobyembre. King Perez, News 5. Romantic drama nga English film nga ginama sa Subuan ng filmmaker o gishoot dinhi sa Subo hingpit nga gipakita sa publiko niadtong Biyernes. Juliet Hainar, Suginlimi. Ang gugma ang usa sa labing misteryosong butang sa kalibutan. Mahimo kining mo itinubdan sa tim-os nga kalipay o kagul-anan. Sa pelikula nga Waves nga ginama sa usa ka Subuanon nga si Don Gerardo Frasco, lumad nga tagaliluan, gipakita ini ang gahom sa pagigugma bisan pa man sa paglabay sa panahon. Ang character actor nga si Baron Geisler mao'y nagda sa karakter nga Ross kinsa wa pa makaget over sa iyang pagbati sa Polish model nga si Sofia nga gidani Ilona Struzik. Ang Waves mao'y labing unang romantic drama og English film ni Baron kinsa naila sa industriya tungod sa iyang kamaayo sa pagdaog kontrabida nga papel. A very subtle but edgy film and sort of artsy, so I hope you guys judge and eventually it's a real love story because it's not perfect. Yeah. Like all love, it's not perfect. It's full of ups and downs and a lot of drama. Like that's just how it is. Sagad sa mga scene sa pelikula gikuha sa lungsod sa Liloan ug ubang dapit sa Sugbo. Ang istorya namugna gikan sa mga personal nga kasinatian ni Don Frasco. Kini mao ang katumanan sa damgo ni Frasco nga makamugna og full-length film nga gibuhat sa iyang yutang na tawhan. It's really intimate and it helps me, it allowed me to tell a story that I really knew and like it's heartfelt. And,
kontribusyon sab kini ni Don Frasco sa kausa sa pagpromote sa paggama ug pagproduce og mga sugbuanong pelikula sa Kabisayan. Talagsaon sab ang maong pelikula kay world class ang cinematography niini nga gipangunayan ni Don Frasco isip usa ka film graduate sa Amerika. I mean, it is not the same as any other local films that I've watched. The cinematography is really good because that's the specialization of Don Frasco. Julie Tainar, News 5. Attorney Georgia, dako kaning garbo nga duna nag-film nga giginama na gyud sa usa ka Our sugbuanon. own local, no? Maybe it's world class. We should watch it, Glenn. Nakakita na ka? Wala pa, no. I want to watch it. So, to promote also. You should be proud. I am very Talking proud. about Cebuanos karon holiday. Yes, it's Osmeña Day. 136th birthday. Oh, wow. Who is Osmeña? Who is Sergio Osmeña, President, Glenn? the late president, unya regard na siya as the grand old man of Cebu, and to some as the best Cebuano that has ever lived. Really? Wow. Well, that's something to look up to. So, it's lesson learned, everyone. Maukadto ang mga balita sa Aksyon Bisaya, kini si Glenn Soco. Musunod ng Action Prime. Daghang salamat. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, kay di lang kutob sa balita, aksyon!